Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayawan ikaw. Usa ni ana kahigayon nag-ampo si Jesus dito sa usa ka dapit. Sa pagkahuman niyag ampo, miingon ang usa sa iya mga tinun-an. Ginoo, tudloi kami sa pag-ampo, ingon nga gitudluan ni Juan ang iya mga tinun-an. Si Jesus miingon kanila, ingnan ninyo ni ini pag-ampo. Amahan, simbahon unta ang imong ngalan, maghari ka unta kanamo, ihatag kanamo sa matag adlaw ang kalan-on nga among gikinahanglan. Ug pasaylua kami sa among mga sala, kay nagpasaylo kami sa tanan nga nakasala kanamo. Ug ayaw kami ibutang sa lisod nga pagsulay. Ug miingon si Jesus sa iya mga tinun-an, pananglit usa kaninyo moadto sa balay sa usa ka higala sa tungang gabii ug miingon kaniya, bay pabaylua kog tulo ka buok pan, kay miabot sa amo ang usa ko ka higala nga nagpanaw ug wala gayod ako'y ikadalit kaniya. Kung pananglit tubagon ka sa imong higala dito sa sulod, ayaw na akog sa muka. Gitrangkahan na ang pultahan ug ang akong kabataan ug ako nang higda na ug dili na ako makabangon sa paghatag kanimo bisag unsa. Unsa may imong buhaton, sultihan ko kamo nga bisag higala kaniya, dili siya mobangon ug mohatag kanimog pan, apan mobangon na lang siya ug mohatag kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan, kay wala ka man maulaw sa pagpunay ug pangayo. Busa sultihan ko kamo, pangayo kamo ug kamo hatagan, pangita kamo ug kamo makakaplag, pagtuktok kamo ug ablihan ang pultahan alang kaninyo, kay ang tanan nga nangayo hatagan ug siya nga mangita makakaplag ug ang pultahan ablihan alang kaniya nga magtuktok. May usa ba kaninyong mga amahan nga mohatag sa iyang anak ug bitin kun siya mangayog isda, o mohatag ba kamo kaniyag tanga kun mangayo siya itlog? Bisan pa sa inyong pagkadautan, mahibalo kamong mohatag og maayong mga butang ngadto sa inyong mga anak. Nan ang amahan nga atua sa langit, labaw pang mohatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw. Maayong butag sa tanan. Una sa tanan, nagpasalamat ko sa atong Reverendo Padre Monsignor Antonio Medida sa pagdawat kanako dinhi, no? Karon ay ang Filmation Sunday, no? Ang adlaw, ang Domingo na atong hinumdom ang mga Filipinong missionary, no? Especially ang among congregation, ang Mission Society of the Philippines. Mo kasabot ka mo, no, na dili ako Bisaya. Sa pagbasa pa lang sa Ebanghelyo, dili ni Bisaya, no? Pero maningkamot ko magbinisaya para kaninyo. Gikan ko sa Mindoro. Mga igsuon sa akong pagpamalandong, no, sa atong Ebanghelyo karon, no, about sa Our Father, no, the Lord's Prayer na gitudlo ni Jesus sa iyang mga tinun-an. No, akong na isip, no, ang salitang acknowledgement, no, or pag-ila, no, sa atong himay-himay sa Our Father, no, sa amahan namo, no, ang una, no, pag-ila nato sa atong Ginoo, no, amahan namo nga anaa sa mga langit, no, padaygo ng imong ngalan. Dito nalimtanan ako ang Bisaya sa amahan, no? Amahan, simbahon unta ang imong ngalan, maghari ka unta kanamo. So una pa lang, no, pag-ila nato sa atong Ginoo, no, kung kinsa siya sa atoa, no? Ang atong Ginoo, o dili lang kita nang inahanglan, no,
dili lang kita nagdasal para sa Ginoo, ang atong Ginoo pod nag-desire no na kita maka-relate no na maka-relate siya sa atoa no to have an intimate relationship with us. Pareha sa mga tinun-an no buot pod nila, gusto pod nila maka-relate sa Ginoo og matarong og maayo. Kaya nagpatudlo sila kang Jesus kung unsaon pagdasal, no? Ang ikaduha, pag-ila no? Pag-ila sa atong Ginoo. Ang atong Ginoo dili lang siya layo, no? Hindi siya layo, hindi siya indifferent, hindi siya dili usa ka tawo nga layo, dili matag-on, dili walay pagtagad, no? Ang kanyang gugma ay personal at present sa atoa. Ang ikaduha, pag-ila sa iyang kabubuton, no? Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, your kingdom come, no? Thy will be done, no? Unsay buot no sa atong Ginoo. Maupod atong pangitaon ang buot sa Ginoo sa atong kaugalingong kinabuhi, no? Kita tanan nakadawat og bukasyon sa atong Ginoo. Kaya ang atong kinabuhi, no, ay pagtubag, no? Pagtubag sa kabubuton sa Ginoo. Ikatulo, ang pag-ila sa atong mga panginahanglan, no? Give us this day our daily bread, no? Kita tanan na kita'y kinahanglan, no? Sa atong kinabuhi, sa atong kaugalingong pamilya, sa atong komunidad, no? And no, it's good that we acknowledge our need because no, if we know what we need, no, God will give us also, no, will grant our prayers, grant us the needs that we have. Ang ikaupat, ang acknowledging our shortcomings and failures, asking the Lord for forgiveness. No? Pag-ila na kita tanan ay mga masayop sa atong kinabuhi, usahay, kita makasala. No? Pag-ila na kita nanginahanglan sa pagpasaylo sa atong Ginoo. No? At ang sunod, muila pod kita na kita kinahanglan na magpasaylo sa mga nakasala kanato, no? Kaya mga igsuon, no, ang goal ng atong prayer is not to change God, no, but to change ourselves, the way we relate with God, the way we pray, no? Dili lang importante kung unsay sulod sa prayer, ang content ng prayer, ang importante po ang atong disposition sa pagdasal sa Ginoo. Kaya ang simula ng panalangin na ito ay amahan. No? We relate with God as our own Father. Ang among kongregasyon, ang Mission Society of the Philippines, no, ay na-found in 1965 ng Catholic Bishops Conference of the Philippines. No? Kaya na-acknowledge po ng mga obispo na kita, no, ay nakadawat og dakog gasa sa Ginoo, kining pagtuo, kining faith, no, Christian faith na atong nadawat 4 centennials ago, no. Sa una kita nakadawat og of faith sa mga foreign missionaries. Kaya karon, no, in 1965 gi-found ang among congregation, no, kay na-acknowledge man nato na kita ay magpasalamat sa Ginoo sa pagdawat nato sa atong pagtuo. Kaya kita, no, nahimog, we are founded, the Mission Society of the Philippines, to represent the Philippine Catholic Church. We are founded out of gratitude to the Father for the gift that we receive. Kaya dili lang kami ang mga missionary, no, kitantanan
kitang nabunyagan sa Kristohanong pagtuo, kitang tanan ay mga missionary, no? In your own way, no, kamo pod makatabang sa misyon na gihatag kanato sa atong Ginoo. We acknowledge that we are gifted and also we are also to give to others, no? Right now, our congregation works in 15 countries. Ako pod missionary sa una. 8 years akong missionary sa Diocese of Kyoto, Japan, no? Lisod kaayo pagtuon, no? Pag-eskwela sa Japanese, no? At lahi pod ang kanilang kultura, no? Pero naapod sila, no? Naapod ko nakatunan sa ilaha, no? Sa ilahang pagtuo. Kaya kami, no, ay pagpunta dito, no? We do not bring Jesus to them because the Lord is already there. It's more of sharing, no, our experiences with the Lord. And karon, no, ako ay na-assign sa among seminaryo dito sa Tayod Konsolasyon, tapat sa Poor Clare, no? Na-assign ako sa seminary, na may 5 seminarians dito, o ang among philosophy of theology formation house naa sa Tagaytay, no? Naay kami almost 30 seminarians. O ang among retirement house naapod sa Tayod Konsolasyon, no? Naami 4 na elderly priest and sick priest, no? Kaya kami, no, na karon, no, nangayo o panalangin para sa inyo, ha, no, para kami magpadayon sa among mission, no, pag-mission, at you can also help us, no, not only with prayers but financial help, no. Kami wala kaming ibang source of fund kundi karon ang Phil Mission Sunday, no. Ang among madawat na financial help support karon kini mao ang among gamiton sa operasyon namin sa whole year, no, sa pagpadala ng pari sa misyon, para sa among mga masakito na pari, para sa among mga seminarista. At ikatulo, no, na ay mga mga youth, no, mga batan-on na mga lalaki dinhi, no. We are also invite you also, no, to respond to the call of God, no, to be missionaries yourselves. No, we are not only the vocation director here, but all of us is part of nurturing vocation, no, sa atong pamilya, sa atong mga higala, no. Kapag nakitaan tayo na mga kabataan, no, i-encourage nato sila, no, na sila pod mahimog missionary or diocesan priest para magpadayon sa misyon na gihatag kanato sa atong Ginoo. Amen.